Human gideklara sa tibuok Sugbo ang state of dengue calamity, ang Cebu capital ug ubang mga sektor gikatakdang magpahigayon og mass cleanup activity lukop probinsya sa unang semana sa Nobyembre. Ang Kapitolyo nakigalayon sa nagkadaiyang sektor ilabi na sa Department of Education alang sa ipahigayong kampanya batok sa mga lamok. Adunay paghimo og misting operation alang sa mga dapit nga daghan ang natala nga dengue cases. Tumong sa maong aktibidad mao ang pagguba sa posibleng breeding places sa mga lamok nga nagdala og sakit nga dengue, Zika virus ug uban pa.